susuptang Maria, nakahatag katumanan sa pagbuot sa kaitasan. Mga hiyas mo nga naampo, ipaambit mo karon, kay ikaw walang kanamo sumundo. Salamat, Senyor San Jose, sa mga pag-ampo nga gihalan mo kanamo tanan. Sa kanunay kami nagpasalamat sa Diyos, sa paghatag kanimo kanamo. Salamat, Senyor San Jose, sa mga pag-ampo nga gihalan mo kanamo tanan. Sa kanunay kami nagpasalamat sa Diyos, sa paghatag kanimo kanamo. Sa kanunay kami nagpasalamat sa Diyos, sa paghatag kanimo kanamo. Daghang salamat, O Senyor San Jose. Before the Mass, prepare yourselves well for it. Do not watch it with a cup of coffee in hand. Read the Mass readings to prepare yourselves. Think what you are to thank the Lord for and what to offer to Him this Mass. Remember, you are praying this Eucharist with many other fellow Catholics. During the Mass, stay in reverent gesture throughout the Mass. Pray with the whole family. Join in prayers, response, and singing. At the time of communion, make a spiritual communion. After the Mass, take some moments of silence to read again the scriptural readings and reflect. Go. Maayong gabi mga igsoon. Uban sa atong tagsa-tagsa nga katuyuan, kining santos nga misa gihalad usab nining mosunod nga intensyon. Pasalamat for the birthday of Anthony Amigo offered by Luz Batilier. Misa pasalamat kang Santa Cruz gihalad sa miyembro sa Santa Cruz Chapel Giso. Misa pasalamat sa ika-86 na adlaw na tawhan ni Rosina Mapula offered by Simplicia Seno and family. Pasalamat for successful aneurysm operation of Rebecca Kiamco Diutay offered by Jichik Jaime and kids. Misa pasalamat kang Senyor San Jose, Senyor Santo Niño, San Pedro Calungsod, all the angels and saints, Saint Vincent Ferrer, for job of Ricky Gono offered by Ricky Eileen Nicarl Kailin and Mary Nove Guno. Pasalamat kang Senyor Santo Niño, Senyor San Jose, Mama Mary, and Blessed Sacrament. Gihalad ni Nilo Zanoria. Pasalamat kang Senyor Santo Niño, Mama Mary, ug sa tanang Santos, offered by Maricel Bughaw and Navales family. Pasalamat sa adlaw na tawhan ni Reynelyn Faith Uy, kang Santo Niño, kang Senyor San Jose ug sa Birhen sa Regla, gihalad sa Hesopa family. Pasalamat for the good health and blessings received offered by Mr. and Mrs. Sylvester Spico and family. Misa pasalamat kang Mama Mary Birhen sa Guadalupe, Santa Rita, San Vicente Ferrer, Senyor Santo Niño kang San Jose, offered by Zenaida Spico and family. Misa pasalamat for special intention of Jacqueline,
Jeline Kulanag and family, offered by Kulanag family. Pasalamat kang San Vicente Ferrer, offered by Era Manasio. Pasalamat sa adlaw na tawhan ni Janine Lynn Binauhan, kang Senyor San Jose, Mother of Perpetual Help, for all the blessings received and good health, offered by Anamor Binauhan and family. Pasalamat kang Senyor Santo Niño, San Pedro Calungsod, Santa Lucia o San Vicente, offered by Mr. and Mrs. Camacho. Misa pasalamat sa tanang grasya nga nadawat, offered by Ski Sosito. Petitions for enlightenment of Fimar and for the intention of bridge, offered by Hibaya family. Petition to end the coronavirus, offered by Jigjik Jaime and kids. Petition for healing of Mother Fadila, offered by Zenaida Sweetpa and family. Petition for protection of family and relatives from this pandemic, offered by Silvestre Swico and family. O kining santos nga misa gihalad usab alang sa kapahulayang dayon sa kalag ni Juanita Josefa Maria Emiliana Fe Justiniana o Jose Sr., offered by Cabrera family. Sa kalag ni Ronel Maximo Narcisa Vicenta Cecilia Juan Rogelio Hilario Antonina for her death anniversary ug sa tanang kalag sa purgatorio, offered by Hibaya family. Sa kalag ni Gorgonia Restituta ug sa tanang kalag sa purgatorio, offered by Marina Villamor and family. Sa kalag ni Araceli Sanchez, offered by heirs of Araceli Sanchez. Sa kalag ni Bernard Rogado ug sa tanang kalag sa purgatorio, offered by Rosado family. Sa kalag ni Florentino Basilio Falamina Precioso Clemente Pacifico Pasencia and All Souls and Purgatory, offered by Carmelita Mendoza and family. Sa kalag ni Perpetua Procesa Teodoro Rosalie ug sa tanang kalag sa purgatorio, offered by Marina Villamor and family. Sa kalag ni Doloresita Maximina Godofredo Liborio Sr. Dulcesima ug sa tanang kalag sa purgatorio, offered by Keith. Sa kalag ni Bernardita Terrado, offered by William Terrado and family. Sa kalag ni Camille Marcon, offered by Briones family. Sa kalag ni Lourdes Villanueva, offered by Monina Amodia, Monelin and Tracy. Sa kalag ni Edelberto Mendoza Jr. ug sa talang kalag sa purgatorio, offered by Ian Jasper and Rona Mendoza. Sa kalag ni Fe Esperanza Catalino Jose Modesta ug sa tanang kalag sa purgatorio, offered by Wilfred Bustamante and family. Sa kalag ni Luis Dolores Pio Joseph Marcos Malgende, offered by Paul and Rose Sanchez. Sa kalag ni Alexander Hinicio Liliosa Hemihia and All Souls, offered by Emily Cortez. Sa mga kalag ni Benjamin Villariano, Rowena Juan o Gertrudes, offered by Mr. and Mrs. Len Capinas. Sa kalag ni Asuncion Pino, offered by Pino family. Sa kalag ni Geoffrey Compuesto, offered by John Ray Compuesto. Sa kalag ni John Misael, Rosemay Francisco Elizabeth o Consorcio, offered by Misael Boycer. Sa kalag ni Virgilio Anastasio Christian ug sa tanang kalag sa purgatorio, offered by Bughaw and Navales family. Sa kalag ni Michelle Miguel Sr. ug Miguel Jr., Alicia Feliciana Nelson ug sa tanang kalag, gihalad ni Nilo Zanoria. Sa kalag ni Bernard Mariano Estrella Bernabe ug Teodola, offered by Mr. and Mrs. Lenco Pines. Sa mga kalag ni Cesar Gorgonio Remedios, Antonio Vicente Jose, ug sa tanang kalag, offered by Gregorio Lumapas Jr. Sa mga kalag ni Rowena Norberto Benedicto Joaquin Luciano, ug sa tanang kalag sa purgatorio, offered by Mr. and Mrs. Len Capines. Sa mga kalag ni Gregorio Felomino Epifanio Bartolome Macaria, ug sa tanang kalag sa purgatorio, offered by Gregorio Lumapas. Sa mga kalag ni Ernesto Gonzala Romeo Susima Boy ug sa tanang kalag sa purgatorio, offered by Mr. and Mrs. Len Capinas.
Sa kalag ni Pedro, offered by Edgar Malto. Sa kalag ni Cheryl Concepcion Napoleon Sr. Joel ug Antonio, offered by Diana Lodevina. Sa kalag ni Cayetana Emiliano Florente Loretta, Aurora, Elena, Giovanni, and All Souls in Purgatory, offered by Francisco Liagosa. Sa kalag ni Feferino Heidi Filomena, Rufino Petronila, and All Souls in Purgatory, offered by Silvestre Suico and family. Sa mga kalag ni Leonisa, Ligaya, Carlito, Salome, Jeronima, ug sa tanang kalag sa Purgatorio, offered by Galion family. Sa mga kalag ni Delberto, Susara, Jorem, Blas, Maria, ug sa tanang kalag sa Purgatorio, offered by Mr. and Mrs. Camacho. Sa kalag ni Blas Marquez, ug sa tanang kalag sa Purgatorio, offered by Basilia Marquez. Sa kalag ni Ramon Gasita, ug sa tanang kalag sa Purgatorio, offered by Gasita family. Alang sa kabus nga mga kalag sa Purgatorio, ilabi na sa katuyuan sa tanang sakop sa Servants of the Suffering Souls Apostolate.
Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo, ang kalinaw, mana kaninyo. Mga hinigog mga igsoon, maginulsol kita sa atong mga sala, arumaandam kita alang sa pagsaulog sa Santos Kamisa. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa ato mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit. Magampo kita. O Diyos, ihatag sa tibuok kalibutan ang mga gasa sa Espiritu Santo. Padayon na pagbubo karon
sa mga kasing-kasing sa mga nagtuo kanimo, kadto mga gasang imong gihatag sa pagsugod pagwali sa Ebanghelyo. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buyog hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Sa pag-abot na sa adlaw sa Pentecostes, ang tanang magtutuo nagtigom sa usa kadapit. Ug sa kalit may dahunog gikan sa langit, sama kakusog nga huros sa hangin, ug milukop kini sa tibuok balay nga ilang gitiguman. Unya nakakita sila daw mga dila nga kalayo, nga nanugdon kika diha sa matag usa kanila. Silang tanan napuno sa Espiritu Santo ug misulti sa nagkalain-laing pinulungan, sumala sa gipasulti kanila sa Espiritu. Sa Jerusalem may mga Hudiyo nga relihiyoso kaayo, nga gikan sa nagkalain-laing nasud sa kalibutan. Sa pagkadungog sa mga tawo sa kabanha, nanugok sila, ug labihan nilang katingala, kay ang tagsa-tagsa ka magtutuo, nagsultiman sa tagsa-tagsa kapinulungan sa mga namati. Busa, sa dakong kahibulong miingon sila, dili ba taga Galilea man kining mga tawhana? Nganong nakasulti man sila sa atong tagsa-tagsa kapinulungan? Dinhi kanato may mga taga Partia, Media, Elam, Mesopotamia, Judea, Cappadocia, Ponto, Asia, Phrygia, Pamphylia, Ehipto, ug sa mga dapit sa Libya duol sa Cyrene. Ang uban kanato taga Roma, nga mga Hudiyo o mga dili Hudiyo nga nakabig sa tinuuhan sa mga Hudiyo. Ug may pipila pa kanato nga taga Krita ug Arabia. Apan bisan paniini, kitang tanan nakadungog kanila nga nagsulti sa atong tagsa-tagsa kapinulungan, mahitungod sa katingalahang mga butang nga gibuhat sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salmo Responsorio. Ginoo, ipadala ang imong espiritu ug bag-uha ang nawong sa yuta. Daiga ang Ginoo kalagko, o Ginoo akong Dios, dako gayud ikaw, pagkadaghan sa imong mga buhat o Ginoo, puno sa yuta sa imong binuhat. Kung imong kuhaon ang ilang ginhawa, mga matay sila o mubalik ngadto sa abo. Sa imong pagpadala sa imong espiritu, magama sila o magbag-o nimo ang nawong sa yuta. Mulungtad unta sa gihapon ang himaya sa Ginoo, ug malipay ang Ginoo diha sa iyang mga buhat. Makapahimuot unta kaniya ang akong isugilon. Malipay ako diha sa Ginoo. Ginoo, ipadala ang imong espiritu ug bag-uha ang nawong sa yuta.
Kinudlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga-Korinto. Busa kinahanglan hibaluan ninyo nga ang tao nga gimanduan sa Espiritu sa Dios dili makatunglo kang Hesus ug walay makasugid nga si Hesus mao ang Ginoo gawas kun manduan siya sa Espiritu Santo. May nagkalain-laing mga hiyas nga espirituhanon, apan maurang espirituha ang naghatag niini. May nagkalain-laing paagi sa pag-alagad, apan maurang Ginooha ang gialagaran. May nagkalain-laing katakos sa pag-alagad, apan usara ka Dios ang naghatag og katakos sa tagsa-tagsa alang sa tanang pag-alagad. Ang matag usa gihatagan og pipila kailhanan sa presensya sa Espiritu alang sa kaayuhan sa tanan. Kay si Jesus sama sa usa ka lawas nga may daghang bahin apan usara ka lawas bisan kung nagkalain-lain ang mga bahin niini. Sa samang paagi kitang tanan, mga Hudyo ug mga dili Hudyo, mga ulipon ug mga dili ulipon, gibunyagan diha sa usa ka lawas, pinaagi sa mao gihapong espiritu, ug gipainom kitang tanan sa usa ka espiritu. Ang pulong sa Ginoo. Sekwensya. Umari ka o Espiritu Santo ug ibanwag ang langitnong silaw sa imong kahayag. Amahan sa mga kabus, tighatag sa mga gasa, sa mga kasing-kasing masiga nga kahayag, ikaw mao ang maglilipayng labing hingpit, sa kalag kalanong tamis binating dinapit. Pahulayanan ka dinhi sa tanang kapudlay, sa kainit tigbugnaw, sa kagulanan tiglipay. O bulahang kahayag, tubaga ang kasing-kasing, sa imong katawhan nga kanimo nagatuo. Kun ang tao wala sa imong grasya, kawad-an siyag kaputli, mawala siya'y nada. Hugasi ang mahugaw, ang uga bisbisi, ug unya ang tanang nasamdan tambali, ang nahisalaag tultuli, ang matig-a humuka, ug ang mabugnawon nga kalag inita. Ihatag sa nagatuo kanimo ang imong pito kagasa nga sagrado, gantihi sila tungod sa mga buhat nga maayo. Hatagi sila sa kamatayon nga sa kaluwasan magsiguro. Igasa nila ang langitnong kabulahanan nga nagalungtad hangtod gayud sa kahangturan. Amen. Alleluia. Ang Ginoo manaka ninyo. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni Juan. Sa pagkagabiin na niadtong Domingo nagtigom ang mga tinunan sulod sa lawak ug gitrangka nila ang pultahan kay nahadlok man sila sa mga takadagkuan sa mga Hudyo. Unya mitungha sa Hesus sa taliwala nila ug miingon, "Mainyo unta ang kalinaw.
Human siya magkasulti niini, iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug ang iyang kilid. Nalipay pag-ayo ang mga tinun-an sa ilang pagkakita sa Ginoo. Unya si Jesus mingon kanila pag-usab, "Mainyo unta ang kalinaw. Ingon nga gipadala ako sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo." Gisulti niya kini ug unya giwipan niya sila og giingnan, "Dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tawo, gipasaylo na kini. Kung ang ilang mga sala dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Bagay digug, bagay igsoon kay Kristo, mayong gabi, kaninyong tanan. Kaniadto may istorya, dili na ko sigurado ang iyang veracity, pero kaanindot kaayo that it stayed in my memory. Na maritime accident, dili na ko sure kung tunuhan man to, nga katong daghan ang nalunod ba. So in the commotion of that maritime accident, na isa ka teenager nga babayi, dili siya kabaw, maglangoy. Nor so obviously, pagka tupa sa tubig, when she fell on the water, she began to sink and to her death. Thankfully, by some fortunate twist of event, na isa ka older nga lalaki nga nakasalbad na ba, nakasaka na sa bangka, and when he saw that, he jumped back into the water and then went deep underwater and then practically grabbed from the neck sa may iyang bayo, sa nina, and then pushed her out of the water, then brought her to the bangka, and immediately, naa siya'y knowledge nga crude sa life-saving measure, gibuhat niya ang mouth-to-mouth resuscitation. So, di na kita nato na sa mga TV, ang mga medics expert, ang mga first aid expert na kana, no? And yes, salamat sa Diyos, ang babayi, instead of drowning to death because of that mouth-to-mouth resuscitation, she survived. Anyway, i-pass forward na nato. Naglipas ang mga tuig, and then here comes a wedding celebration. Ang bride, sa iyang pagsulti, bagos ang iyang vows, nag-declare siya. Many years ago, I was supposed to drown to death. But then somebody saved me. And then iyang gisugpunan, tila lang ko siya kung sa Cebuano na anay word sugpon, no? Iya extend ba ang akong ginhawa. And then she looked at this man in front of her and she said, "It is only natural that I spend the rest and the best of my life with him." Yes, katong iyang groom, mao katong the same nga older nga lalaki nga nag-save sa iya katong maritime accident. Now, they have one breath, one heart, and one life as husband and wife. End of the story. Kaanindot kaya ang iyang comment nga sa Ilonggo man, no, gisugpunan niya ang akong ginhawa. If you can imagine that he extended my breath. At the time that she was at the loss of oxygen, at the time that she was at the brink of death, she received new life, a new extension, a new lease in life because of that particular intervention. Brothers and sisters, kung masabtan naton kining power of this life-saving love, then we can also enter into the power of the Pentecost event that we are celebrating today. In the gospel, the Lord enters the room where the apostles were gathered. Notice the indication, trangka. May trangka ang pultahan.
because they were afraid of persecution and being prosecuted and being caught. So they were actually in a room, cramped, hiding in fear. What is more difficult is the internal cramping. How to say that? They are suffocated not only with lack of air in that small space, but they were suffocating because of their doubts, because of fright. And precisely in that moment where fear is strong, precisely in that moment where chaos and where there's no clarity, Jesus entered in their midst and brought them peace. He greeted them, "Peace be with you." Not only once, but twice. It is very interesting, the Lord normally could have said, "Hoy, asa man mo nga nagatalang-talang, why did you leave me? What are you doing? Why are you so frightened?" But the Lord calmed them. Ang kalinaw maanakan ninyo. But then, together with that, at the end, the Lord left them with the most precious gift. And what is that? He breathed into them and told them, "Receive the gift of the Holy Spirit." The reading from the Acts of the Apostles describes this in a more detailed manner. How the wind entered like a tempest, shattering the room where they were hiding, shaking it, and then tongues of fire, anointing them on their heads. Notice the imagery of air taking the form of tempest and taking the form of fire. You cannot have fire without oxygen. And also the breath that restored them their mission. Here, that is why some theologians would call this the birthday of the church. Of course, the church already existed during the ministry of the Lord. But here, in a formal way, the consciousness of mission, evangelization, exploded. One ecclesiologist, Salvador Pianino, declared this is a nuclear event for the apostles. For historians, the Romans, they thought by killing Jesus, they would have put an end to this secta or movement called Christians. No. Here, in this Pentecost event, the Spirit set on fire the apostles. They received the tempest of God, the gift of the Holy Spirit, and they were reanimated. They received the breath of life. As if when they were suffocating, when they were running out of air, the Lord gifted them with the Holy Spirit. And this is what we celebrate during Pentecost Sunday, my dear brothers and sisters. And so, as we now take to heart and touch base with our own, sometimes usahay, nakawad-an tas ang hangin. Do we say that also in Cebuano? Magdagan ka tapos kulang hangin ba? Dili mo na malabot ang ending. Maingon ta nga, kulang ko hangin. Or sa English, I'm running out of breath. Or usahay, oxygen is being deprived because of an accident like the story. Precisely in that moment, we are never left alone. Jesus breathes new life to you and to me. Breathes the gift of the Holy Spirit. So kining atong krisis, kining atong pandemya, let us not lose hope. As we are now experiencing so much pain, as we are suffocating with fears, of course, tinuod jud na ang struggles naton to rebuild our lives economically, lisod kaayo, butlay kaayo. But in this situation, we are gifted by the Lord with the gift of the Holy Spirit. The Lord will reanimate us. The Lord will empower us. The Lord will revive and reanimate us as we really work again to continue our existence with determination, with happiness, and with hope. So brothers and sisters, I will end and I go back to that story again. Beautiful kaayo, no? Ingon sang bride, it is only natural that I spend the rest and the best of my life to the one who extended my breath, the one na nagsugpon sa akong ginhawa, the one who gave me the gift of new life. Now henceforth, one breath, one heart,
one life. Mao kini ang gift of the Holy Spirit coming from Jesus. He breathed unto the apostles, and by extension to you and to me, the gift of the Holy Spirit. As we celebrate Pentecost, may we be set on fire. May we receive the breath of God, the Holy Spirit, and may we experience renewal. May we experience empowerment. May we experience hope and healing. So help us, God. Dagato ako sa Diyos nga Amahan, makagagahom sa tanan. Magubuhat sa langit ug sa yuta, kay sa Kristo yanak kabugtong Ginoo nato, panamkon sa lalang sa Espiritu Santo, ginanak ni Maria nga Birhen, sa akin sugod ni Poncio Pilato, lansa sa krus na matayo gilubong, bikunsad sa mga minatay, katlukat daw na banhaw, misaka sa langit. Nagalingkod sa tuo sa Diyos nga Amahan, makagagahom sa tanan. Ikan dito mabalik siya ron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, sa kaahambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Kay giyatagan man kita sa Dios sa gasa sa iyan kaugalingong kinabuhi, pinaagi sa pagkunsad sa Espiritu Santo, budangog kita karon ngadto kaniya, uban sa mga pag-ampo nga dinasig sa Espiritu Santo. Mutuwaw kita sa pagingon, Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Alang sa tanan nga gilig-on o gisilyuhan sa Espiritu Santo, na kining maong simbahan mahiusa isip usa ka lawas nga may daghang bahin. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Alang sa katawhan sa tibuok kalibutan, nga wala pa makaila sa Dios, nga ang Espiritu sa kamatuuran nga gisangyaw sa matag nasod, magabag-o gayud sa dagway sa kalibutan. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Alang sa kakunsaran sa Espiritu sa kadait, nga ang katawhan makatagamtam sa kapasayloan sa ilang mga sala. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Alang kanato nga nagkapundok sa pag-ampo, nga ang Espiritu nga maoy maghimo nga balaan sa atong Eucharistikanhong mga gasa, magalig-on kanato, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Alang sa sulugoon sa Dios Teofilo Kamomot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Alang sa kalag sa mga nangamatay, nga mahingpit sila diha sa makabuhing espirituhanon, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Bagagagahom gamahan, tawata kining mga paghampo gikan sa katawhan nga giusa sa Espiritu Santo. Na kanunay nagapyo sulod kanamo. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sana
Mga igsoon, pagampo kamo, ano na ako inyong sakripisyo, dawato sa Diyos nga amahan, makagagahom sa tanan. Itugot Ginoo nga Espiritu Santo, sumala sa saad sa imong anak, magdugang unta pagtudlo kanamo, bahin sa misteryo nining sakripisyo, ug magpadayag kanamo sa tanang kamatuoran, kini among ang misteryo sa Pasko. Santos rining mga kaso, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Yesu Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kagalingon, ko siya upan, bipasalamat kanimo, bikas ubihatag nining adto siya mga tinunan ug mingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kanaan. Kay kini ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Pasalamat kanimo pag-usab, mihatag nining adto siya mga tinunan ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, ay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bagog tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao. Aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Arong paghandom sa kamatayon o pagkabanaw ni Yesu Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi ug kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kayo mo kaming giisip na ngayon nga matubang umalagad kanimo. Imo ang kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo, bagkay usa diha sa Espiritu Santo. Hinudumi Ginoo mo simbahan tibok kalibutan, imo ang maimpit kami diha sa kugma, uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdubi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy. Data silang tanan sa pagsudo sa kahayag sa imong nawong. Kaluoy kaming tanan, imo kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, uban kay San Jose sa tanan ng mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amoy ikaw nga daygon, ug amoy ikaw nga mayaon pinaagi ni Yesu Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Giatagana kanimo makagagahom nga amahan diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang tungog ug himaya hangtod sa kahangturan.
Karon magampo kita sa amahan atong gamito ng mga pulong nagitudlo kanato sa atong manunubos. Ginoo sa kanunay maana kaninyo. Ipakita ta ang panaginig sa unay. Kinibaw ang kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ng kidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Awas ni Kristo.
bagampo kita. O Diyos, naghatag ikaw sa imong simbahan sa mga kasa sa langit. Pantay ang grasya ng imong gihatag. Magtubog unta kanunay dini kanamo ang gasa sa Espiritu Santo. Ug magdugang pagpulos ang santos nga kalawat alang sa among kaluwasang tunhay kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Before the final blessing, once again we continue to express our heartfelt support and gratitude to our frontliners, our civic leaders, our military, our nurses and doctors, and medic volunteers. Thank you kaninyo. May the Lord shield and protect you as you do your mission. We also thank all of the people who have sustained with patience our quarantine period. Announce naman sa newspaper nga MGCQ kita starting June 1. So please anticipate. We will post in our website and we will also create flyers to present to you our protocol, liturgical protocol and guidelines as we transition to the new normal. New normal, which will include, for example, that we are conscious of protecting our health and also the health of others. So the wearing of mask, for example, will be the part of the new normal within the Mass. And also the charity, to be conscious ako na atin na sinati nga dili maayo, we are charitable to others by refraining to go to church temporarily during June 1 to June 15. But we will go back, we will need to nourish our faith, so please wait for that and we will give clear announcements and also we will post it outside the church. Salamat sa inyong patience and perseverance. Now please join me sa pag-ampo sang Oratio Imperata. O Diyos sa mga mahan, misangpit kami kanimo nining panahon sa mga panginahanglan. Naunta panalipdan mo kami batok ning hulga sa COVID-19. Kami kalas na sa pipila ka mga kinabuhi, ug daghan ang naapektuhan. Nangaliw po kami sa ibang grasya, alang kanila gitahason sa pagtuon sa kinayanining maong virus o sa pagpakgang sa pagkuyanap nini. Giyahi mga kamutog lamdagi ang mga nauna sa mga batid sa medisina. Nga magalima unta sila nga masakit sa mga sakiton, inubanan sa kantigo o tiniyugan sa puanggod. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal o nasudnong pagamhanan o mga pribadong ahensya nang ita o kasulbaran sa maong pandemya. Nangaliw po usab kami alang kanila nga natakdan sa maong sakit na may balik unta dayon ang kapis kay sa ilang panglawas. Ihatag ka namo ang grasya sa pagbudlay alang sa kayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nagakinahanglan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, na nagapuyo naghari uban kanimo, diha sa kiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Maria panabang sa mga Kristiyanos, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Jose. Ang Ginoo mana kaninyo. Manalangin kaninyo ang Diyos makagagahom sa tanan, Amahan, o Anak, o Espiritu Santo. Amen. Lakat kamo sa kalinaw, Alleluia, Alleluia. Salamat sa Diyos. Alleluia, Alleluia.